pagkawaw jud kayo, porcelain tile random design pagkanindos jud kayo. Kini mo'y ganahan jud nako nga design ba nga dili kayo sakit sa mata. Sa dili pa nako ni itaod mga idol, so ako sang gibasa ni flooring og tubig dayon gibutang ag puro. Ay na nako ibutang ning gimix na mo nga dry pack. So karon ganani ra gyud ni sa proseso nato mga idol, no? Sa wala pa mo ka balo, ining magtesting mo ana mga idol, ayaw sa yun ninyo diretso upahid tong puro o simento sa tiles. Kailangan inyo pang itesting para inig tangtang yung utro dili pa na siya mo pilit. So karon kung na-final na gyud ninyo nga mura paminaw ninyo nga okay na siya, so ayha na mo magbutang og puro sa ilalim sa tiles. So mao na nga inig tao ninyo inig dokdok final na to siya. Mao nga dili naman po ni siya muliok-liok tungod kay ang minasa dili kay siya basa. Mao nga mupundo na gyud na siya, mao nga limpyo pud kay yung agi. Ikumpara na to ato ang pinabasa, lisod kay ito kung atong itaon nga porcelain dahil pinabasa, ayaw gyud ato mga idol kay magdagandagan o magliok-lihok gyud ninyo ang tiles ato. Di gyud mo makasit ato sa photo na lang mo ana mga idol, mao nga dry pack gyud ang gamita.